Adunay usa ka istorya sa usa ka pari. Samtang nagmisa ang pari, every day magmisa siya, makabantay siya sa usa ka parokyano nga nagsimba, daily communicant, mulingkod yun siya sa atubangan. First pew. Mulingkod siya. During the consecration, pag-isa niya sa lawas ni Kristo o sa dugo ni Kristo, naman ay prayer, di ba? Eucharistic prayer. Makabantay siya sa nagsimba nga musulti sad siya. He uttered the same words. Unsang pulong nga iyang ginalitok sa pag-consecrate. So, everyday makabantay siya, Matingala gyud ang pari. So, usa ka adlaw iyang gipangutana ang katong misimba. Ingon siya, Brad, mangutana lang ko nimo. Nakabantay lagi ko nga during consecration, musulti sad ka sa maong pulong nga akong gibungat. Ngano man na? Ingon siya, sa tinuod lang, Father, usa ko ka ex-priest. Walay adlaw nga wala ko gimingaw nga maghimo og magsaulog og santos nga misa human sa akong kasal. Karon miniyok naman ko, pero walay adlaw nga mangita gyud ko nga mosaulog sa santos nga misa. Mga igsuon, tungod kay gisaulog nato karon kining World Day of Prayer for Vocations. Pumingon kitag bokasyon or vocation, nasayon kita tulo na ka klase. Una, bokasyon sa kabinyoon. Ikaduha, single blessedness. Ikatulo, kanang mga mag-orden sa pagkapari, pagkarelihiyoso. Pero karon kung marita sa pagkapari o pagkamadri, nihit na kaayo ang kalibutan. Pangitaono na kaayo ang ganahan mo sulod sa seminaryo. Nung naayo ninyo, daotag mga pari, kay bihit na lang kayo mi. Nagkagamay na kayo mi. Gawas na nagkagamay, gamay po kayo pari. Bitaw, no? Mauna kunagay mo hindi mauyunan sa pari, ayaw taon yung tamaya. No? Iampo. Kay mao na labing importante, World Day of Prayer for Vocations. We need your prayers. Kay dili taon sayon, no, sayon ta ni ana. Dili sayon magpari, dili sayon ang pagpangalagad, pagatiman sa katilingban, sa pagatiman sa mga sakramento ug espirituhanong pinginahanglan. Dili tanan maatiman. Imagine lang gud dinhi. Diri sa ato a population sa Minglan o sa ato sa lipatan, pila ra may kabuk pare. Pasalamat na lang na ay daghang mutabang nga mga religious. Dito kus Bantayan Island. Kay belum asa na? Tibok Isla. 7 kabuk simbahan dito. Unya, usara ka parokya nga dunay assistant. Ang unom puro sa nakura. Unya, puros na busy ang mga kura. Ang uban manglarga diri sa syudad kay daghang meetings. Ang mabilin assistant usa ka buok. Unya mo atiman sa 7 ka parokya. O di butang na lang nato magdungan ang 3 ka buok magpatabang dito, dagan diri, dagan dito sa isa ka parokya. Puno kay daghang nangamatay. Sa pikas daghang nobinaryo, sa pikas magpahilog, sa pikas daghang request. Mauna nga nahurot akong buhok. Dili sayon. Lami na kay ikatulog, mauna wa ko nitubo, kawa man ko ikatulog. Bitaw, no? Ang punto lang, dili sayon. Sa inyong bahin, dili sad sayon ang pagkaginikanan. Pagkainahan, pagkaamahan, uy, dili sayon. Dili tiaw-tiaw. Karon mga kabataan, dili tanan kabataan, pero kasagaran, musukol na. No? Manubag-tubag na. Dahil na kay ulo ang mga bata. Ano man na siya? I don't know. No? Dagat kay mga laing-laing mga rason. Unya, kung doon na kay dagang problema sulod sa pamilya, ang inyong anak magka-problema, gamay na lang kaayo ang pasensya. Batay mo? Di na kaayo kaagwanta.
Oh, mga sakripisyo wala na. Ang ibuhaton kasagaran, mangita dayon sila o murag ordinaryo na lang kay buhaton ron. Mangita tag pisi be, matukos loyo. Ano nakadali? Kay ngano, dili na niya maagwanta ang problema. Dili sayon. So, mao na ang hagit nato sa akong bahin dili sayon. Sa inyong bahin dili sayon sab. So, unsa man alang nato? Si Kristo mao'y naghatag og inspirasyon. Pinadala sa Dios Amahan nga mao'y atong mag-ayong magbalantay. Meaning to say, dili unsay qualifications, unsay karakteristik ni Kristo, andam siyang magpakamatay. Kamo sa inyong pagkaginikanan, andam pakamatyan ang inyong anak, bahalang nagadig-adig na. Di ba? Bisan pag nag-unsa na imong anak pagkabugoy, pagkasipat, pero imo man ang anak, dili yun na nimo mabalibaran. Sama po na sa among bahin. Bisan unsa pa, dawato na nato. Kaysa man ni Kristo, ingon siya, daghan sa mga karnero nga naisalaag nga wala sa akong turil, apan ako gihapon silang aghaton haron mahiusa kita diha sa akong panon. So mausan na sa atong bahin, let us not reject people. Kundili kinahanglan inclusive, not exclusive. Busa mga kaigsuonan, ining Domingo sa Good Shepherd Sunday o World Day of Prayer for Vocations. Giawhag kitang tanan nga unta, mamahimo kitang sama sa atong Ginoo nga mao'y maayong magbalantay diha sa atong pamilya, diha sa atong katilingban o diha sa atong kinatibuk-an nga anay isip mga anak sa